Pipila ka negosyo sa Bangsamoro Region ang apektado sab sa padayong krisis sa lana. Gani tutukan sa Ministry of Social Services and Development sa BARM ang posibleng epekto sa mental health gumikan sa krisis. Samtang pipila ka mga Bangsamoro, gisaysay ang kabag-uhan sa kinabuhi human matabangan sa BARM. Ano yung report ni Efren Mamak? Sa gipaygayong on-site visit sa mga nagkariyang media practitioner sa nasod nga gipangunahan sa Ministry of Social Services and Development kon MSSD BARM, nahinabi niini ang pipila ka mga Bangsamoro nga natabangan og nabag-o ang kinabuhi pinaagi sa social services program sa buhatan. Sama sa kanhi kombatan nga si Burhan Undalayan, 57 anyos nga taga-barangay Kadilingan na Balawag Special Geographic Area. Nawadan kini og duha ka tiil gumikan sa sakit samtang nakigbisog kaniadto. Karon, duna na kini prosthetic legs. Ang 16 anyos nga si Muhajirin Omar nga taga Kadayangan SGA, malipayon human kini gisagop sa MSSD. Diyang namatay ang iyang ginikanan. Nalipay sab kining 31 anyos nga si Hasmin Daksila, taga Darapanan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, human natabangan nga makapundar og negosyo. Lakip sab sa nalipay kini nga 47 anyos nga breast cancer patient nga si Pamia Esmael nga residente sa moong lugar. Gitabangan kini sa pagpatambal sa sakit. Taliwala ni ini, nagpabiri ng ilang kabalaka sa epekto sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Kumbaga kulang na po yung ginansya po kay yung crudo mas mahal na po. Kumbaga nung dati nakakatabi po ako ng 5,000, ngayon po mga nagano lang po ako sa 2,000. Ang breast cancer patient nga si Pamia, gilimitahan ang pagbiyahe. Opo, sobrang mabigat na po ngayon. Minsan na nga lang kami lumalabas kasi nga mahal na ang pamasahe. Dugang pasakit pasab kay Pamia ang grabing init sa panahon sa ilang pananom. Tapos ngayon tag-init pa, yung pananim ng asawa ko natuyo na. Halimbawa yung namin, ang palaya, ang nagasto namin dyan sobra 10,000. Nawala kahit konti walang naani. Hinuon matod sa MSSD, tukiyon sab nila kung paunsa matabangan ang mga kabus gumikan sa maong sitwasyon. Tutukan sab sa BARM ang programang mental health alang sa Bangsamoro. Although meron pong grupo yan, kumbaga cluster ng mga ministries working on mental health, kasama po yung Ministry of Health, pero kasama rin po tayo. Kahit hindi tayo health practitioner, tayo po yung usually ay first aid, no? Na mental health, psychosocial interventions. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.